Ari sa taaning kang Ramel Madriaga. O kagahapon, mini trial ko nun dito sa House Justice Committee. Pinanguluhan ni Jervil Luistro nga maoy chairman sa Committee on Justice nga nagsigig kumbati karon alang sa impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte. Kani, unsay mahitabo ani nagbalik sa sesyon, dadonan na plenaryo, kay Osborne pa man hearing sila unya sa Abril 22. Unya si Vice President Sara, wa mo adto dito, natural. Kadtong abogadong nagsulot og sininang puti si Michael Pua. Otoy, ni barong sa dito, dili Defense Counsel ko no, kung dili as Assistant Secretary, Undersecretary sa Department of Education kaniadto panahon, nga si Sara pa'y DepEd Secretary. Ato ning klarohon daan, kaning namasangil, pirti po ning grabihas kinawatay. Ang namasangil ang gipasanginlan, pareho sila, pero kaning kang Sara, ginagmay na kay Vice President Ramon. Ingong 125 milyones ang gipanghatod, wa kaabot og 24 oras matod pang Ramel Madriaga. Although entirely wa ko ka monitor gyud ani hangtod sa kuan kay naghanag trabaho on na busy. Di nimo ma-monitor tanan tanang oras. Now, ang namasangil kawatan. Grupos mga kawatan. Moy giingon atong mga profesor sa nagkalain-laing College of Law sa Kauluhan. Ang kapisanginan kawatan. Oro gipasangin lang kawatan in duha ka grupo. Now, kung imong tan-awon ang ilahang mga hitsura, nagpatuo nga kaning na masangil, pirti ka perpekto sa panerbisyo nila. Pero, ang gipasangin lang, niingon po nga, nganong ang amua bagra, samtang ang inyuha malita, nganong wa man ninyo tagdatong malita. Niingon Ramel Madriaga gipang sunyag bag ang 35 million, doon na po yung 30 million, nga gipang hatod. Sa ito babagra, katong kang bangag nga bata-bata ni igagaw ni Martin Tambaloso Romualdez o ni Zaldico nga iyang body malita-malita po do. Pwede puros yun iway mapili. Ba? Puros pa ni sila gipasangin lang kawatan. Mao ba ni Onyas 2028 makaangkon baka ang nasod og nindot maayo o ligdong nga leader sa Pilipinas sa umaabot nga eleksyon. Kani at way lami man ning hisgutan puros politika pero importante ni kay aron masayon punta og unsa gay sangkuan Onyas nasod sa nasod inig-abot sa pinili ay kon musamot makangilad kon ang mapuli labaw pang mga tulisan. Ini sila puros nagpatuong tarong. Unya, og imong tanawon ang ilang mga postura, murag mga Hudiyo nga wa pagin masangat og karo. Namasangil nga si Sara Duterte perting kawatana. Naloko na. Ang kampo po ni Vice Presidente Sara Duterte niingon po nga labaw pang kawatan ang mga sakop ni Bangag. Apil lang iyang anak nga si Andoy Marcos og ang iyang igagaw nga si Martin Tambaloso Romualdez. Pawa! Nalimang kang ingon ana ang hitsura ani puros kawatan unsa may ani unya sa mga Pilipino kung 2028 election mahitabo ang mapuli labaw pang mga tulisan. Ani ang ilang mga hitsura karon? Naa ba kay laing puwersa nga mapili nato nga kanabang makamao mo imbestigar, makamao mo papriso unya kung mapriso na di maka inigpuli na po sa laing administrasyon maabsuelto. Mao ba? Tagrabihag yun. Nuura gid tan-awon oy patay sa despite sa grabe ka krisis karon ang mga Pilipinos nag-anto sa tumang kalisod di sige politika mo'y nakargilan gyud ani nila. Atong niaging semana si kinsa to atong na interview si Attorney Vic Rodriguez niingon nga di na gyud angay tuhuan kana mga mainstream medias Manila kay puro na binayran. Kita nanay mo'y payola ha. Ano mo si Bo, di ba iyagyag mo? Naloko na. Matod pa niya nga perting grabiha sa binayranay ko no sa mainstream media. Wal di na angay tuhan adto ta dito tan-aw sa mga vlogger. Pero ug moingon ang malakan niya nga
sige na lang pagawas ng mga kampo sa atong kaatbang og fake news. Labi na tong giingon nga si Bongbong Marcos patay na. Kapatid itong grabiha sa gitunglugod. Pero ang mahitabo ani kung magpuli-puli ni pareho silang nagpasangin lanay nga parehong na ay mga tala daan. O niya pasultion mo mga banal na as makaingon baka ang mga Pilipinos nga kini di baka ni mapadong sa way hinungdan nga kapuntahan ang Pilipinas sa umaabot pa nga mga panahon alang sa sunod nga henerasyon. Kaya maingon mura mag usop-usop. Tara na to. Okay ra ba? BBM! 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 Dunga ta BBM! Matay ningaw man usop-usop. Usop-usop. Baton pang may bunbun sans ka. Ato na tabutar sa lesser evil. Kay mangawat mangyod na sila. Sus. Ita. Ita may murawag og sa boxer pass taga dalagit nga og mo abanti pite og mo atras pise. Lumigid na lang. Yun ana may sastang paita. Muto bagyo ka. Murag gituan mo to tanan sa mga sakop sa komite nga pabor sa bangag. Di ko kumutuon di la pabor duot lang may sara. Tuo bagyo ko sila 100% atong affidavit ni Ramel Madriaga. Kay niingon man ang mga sakop po ni Sara ang mamumugado nga perte fiction to drama-drama to yung ilakilak. Ba? Katuan kay ang kanang source ko no ang maong testigos ko no ubos sa ihulagway nga notorious criminal. The best tingali og ingnon na to wa ko mag-promote pero atong klarohon og sa kampo ni sa mga Duterte ang the best option is Bungo. Pero og si Basti porti pong kanang patik may patong presidente sa Venezuela nga si Nicolas Maduro nga gipadakop sa Amerika kay duharay patik kini pos Basti di basta-basta nga patik porti pong pagkadaghana kasi kan option o plan B man kuno to in kaso og ma-impeach si Vice President Sara si Basti pero marag di mahalin. Murag di man kayo to lura tanaw na gikas-liog ato siya mga bukton pwede man nagpatik. Mura mag kanang sakop sa panguho sa lisigang hinoon. Daghan pagkaayo ning umaabot nga ngilad sa ekonomiya tibuok kalibutan. Kani kun wa gi makabot nga kuha kay mura mag putol na ang Pakistan na bawog paningkamot og patunga aning Iran og ang versus Amerika og Israel. Dili po sa ato wagi nagpatunga aning mga hanggaw na pareho nagpasingin lanay. Sa nindot sa ekonomiya ni kasi may mga mububog puhunan nga tibugsok na magmaayo ang ekonomiya sa Pilipinas tungod aning grabe sa kay politika. Lima ka siging napamasangil, siging pasangil, karing usa alkansi man. Kay ganon di alkansi mo naman siya. Ang iyang paningkamot nga mulutaw gid sa para sa 2028 ang Vice Presidente ay mo bang pitlokon. Murag pitlokon ba kay murag nganong kani man gyud. Ang kuan kanang gikinahanglan nato nga kuhaon ang Vice Presidente kay aron makatudlo pod og laing Vice Presidente if ever ang Vice Presidente mahimong guilty unya sa impeachment court. Pero og imong tan-aw ang ilang mga binuhatan pod pareho ra gyud oy. What if si Sara mahimong presidente for the sake of discussion mahimong presidente sa 2028. Di ka mausik ang imong pagbutar pod ani. Kung ang iya mga alipores nga nagpalibot niya like Mike Defensor, Jesus, grabiha naman. Pertira ba yung paningkamot? Gani, ano yung grupo din. Maisog, kanang ubang talawan. Nag-away po din sila. Pag pinagrabihang inawayay. Pirting inawayay, kaning duha. Ka mga, kuan, kanana ang masig kahabig, mura po ni Iran o Amerika. Di adirip, siging inawayay, perting grabihas, pasangin lalay, pero pareho silang duha, nga karing usa malita, karing usa bahagra.
Grabe ha, makauuwaw ba? Matod pa kagahapon ha, ni Ma'am Rihanna Moreno, ang ato ni Hamburg, Germany, na uwaw ko no siya, kay sila ko no, biay-biayon ba? Gibuli ko no sila mga kaubang mga Germans, kay hospital, I think hospital man ang gitrabahoan, gibuli ko no siya, kaya nagsige ko no katawa mga Germans, tungod atong pagluksulukso ni Bongbong Marcos, nga murag nag-Chinese garter, murag ko nagyabag. Kato, pagpatuo lang sa mga tao, nga tarong yun ang iyang panghalawas, pero bugat ang gitingali kayo. Kung sa may sangkuan aning mga tao sa probinsya pananglitan sa atong habig, nga karon moingon ta nga si Marcos pinangga kay Cebu, pero atik na unsa may nahimo ni Marcos ni Cebu? Ba? Kanang third bridge di sa na maangko ni Digong. Kaya nahimo nang ang Swiss challenge na kaniadtong panahon pa ni Presidente Noynoy Aquino katong namatay. Dili man na bidding kay wa man na kanang PPP man na Swiss challenge kinsay maka himo ani. Kinsay makadaog kanang kinsay nindot og design mao may nahimo na di man na kay Louis Bidder ang mudaog. So ang nakadaog na ang Pagilinan Group of Companies. Wa pa nahimo ang Kandigong I think di ko kung doon naman wa ko natimanan. Pero ang Bongbong Marcos hapit naman mahuman na resibo. Bus Rapid Transit. Dili po na niya maangkong iyahag yung i-approve na 2014 pa na moong loan. Hantod karon wa maghapon mahimog so ang tibuok BRT ang phase 1 rin na human nga wa po'y lami. Naloko na. Delikaduha gyud sa sus delikaduha gyud ang diha sa Johnson mo left turn. Delikaduha gyud kay ang mga kuan wa magkalimaon ang arrangement sa traffic nila diha. Mo ni pait kayo ang tan-aon sa mga butantes 2028 bisan pag di ko ganahan man ning election nga wa man ni lami binayran na maghapon kadtong daghang kay kwarta mo maghapon mo daog kanang mga Calderon 7th District Peter kay ang iya marong asawa si Pizza tinga na pizza patsi amo rin kongresista one term naman gina sa akong pagtuo si Peter posible nga mubalik na po na kay nahurot na tong iyang 3 consecutive terms mubalik na po na pagka-kongresista kinsa may makaatbang na nito Lito Navarro katos Pima Duterte wa man sa to si Pima Duterte mo to kuilana ito mo lang wa to kwarta kay matod ba nila ang diri 70 district perti pobrehap ang mga tao ni mailad na tagaan ni mo 1.5 bastang di malasas mga Cebuano. Tanang Pilipino di malas kayo nagpares ni duha nga parehong nagpasingin na nga pareho yung mga tulisan.